literatura sa Alberto Sosobrano Educational Center Incorporated. Ikaw, kamu diha, mutuo pa mo og forever? Mao kini ang istorya sa akong lulo ug lula. La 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 la, la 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 la, la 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 la, lula. Akong lula, sulit kag papa, usag asa daghan, maibog niya. Ang akong lula kay maglagod siya, sinulutasyon na Mamisita siya, manugragyod ang iyang gidalama o iyang baagi, para't maibog si Lola. Hoy, Tasyo! Unsaon man ako na imong manok? Inday Luring, kini akong manok sama sa akong guma. Lami ang lasa, nag-ino sara. Andam ko ning lutuon para ako imong pilion. Dili ko mutuo, Tasyo. Nahala! Luto ah! Inday Luring, naluto na. Giara, tilawi. Kalami! Panumpa kong magkadayo ka. Kung ba't ginawan mo ang akong timplada? Nagkauyon ako sa timplada mo. Mauanggog na ko, anak kanino. Bisayang manok, bisayang manok, ang bisayang manok, ang bisayang manok, ang sinugdanan sa atong panag-uban. Ang bisayang manok, Lolo Tasyo, unsa man imong sekreto? Nganong sukat ka ni Adto, hangtod karon, inlaman kayo nimo si Lola Loring. walay lain ako, kundili ang bisayang manok na iyang paborito.